Unsa man si kumpare? Nalahi naman iyang linaktan. Wala ba ka siya na-stroke sa? Pagpamasad ko nakabalita nga na-stroke nito ka na. Damn! Ako sa iyo, eh. Pre, nga naman ka? Bisak! Bisak! Sana all. Nga naman ka, pre? Pagkaluoy, pagkapaluoy. Mauha ko din, pre. Kaluoy, si taong din. Pre, kami nabunod lang ka, pre. Sa hinda na ni, pre. Di tamo, pre. Nasakpan mi sa panas mong kabit, pre. Anama o ginalagi resulta gid ani lagi yung pagkababairo gyud. Tanawa na ron imong itsura pagkabunugan naman ana. Pastilan pagkaluuya in town. Was na-receive Ginoo pagkabunuga. Pastilan. Gusto ko mabalos sa tuyang banda, pre. Balusan na to, pre. Ayaw lang, pre. Ha? Ayaw lang. Sure ka, pre? Gusto mo kakang mabalos? Mabalos lagi unta ko, pre. Unya, pre, basi mapunan akong bundog, pre. Total, gamay-gamay pa man siya. Punan lang po di ari, kaya matimbang ba? Dua pikas niya, dari pikas usa, punan lang po nag-usarong. Bagay ba? Bagay, pre ba? Mabagay ba? Timbang ba? Pagkawagi klaro doon pagkakumpare, pre. Ibumro ko paghundog yung balik nun, pre. Di ko pre kay duha man good pikas o duha para mabagay-bagay ba punan lang pug usa dire bagay ba dili mabungog ba di mapungog. Sakit ra ba kayo ang kwan, pre? Sumbag, pre. Sakit kayo, pre. Sakit na siya pre kay duha mas pikas usa punan na diri usa para mawala na sakit mawala man na siya pre. May itagi di mo, pre. Sakto bitaw na pre. Sakto man ako punan gyud punan. Di na ko, pre. Di na ko, pre. Di na ka pre. Di na ko. Ako na magpabunog dito pre para nimo pre. Ayaw, pre. Ha? Ayaw. Pagkulpuya bitaw nimo pre. Ako na magpabunog dito pre. Ayaw lagi, pre. Sakit kayo, pre. Bahala na lang masakitan ko pre basta di ka mapunan. Ano, pre? Dada kay kabit, pre. Wala po pre. Di ka mo, pre. Ako lang po itong kabit na naging kabit pre. Unya, pre. Nakailali ka sungi kabit, eh, pre. Ako nga tuon pre. Ako lang itong ila-ilahon pre. Pre, sultiyan ka daan, pre. Sakit ang buto, pre. Bahala na lang pre. Ako na lang itong tuon pre ha. Libalos ko niya pre. Mawala pre. Mawala po ko pre. Ayaw, pre. Ayaw, pre. Ato na lang ko pre ha. Ayaw, pre. Ato ko pre ha. Ayaw, Ano bahala pre. niya pre. Sana all. Bahala ka niya. Pabunog ka.